Ando ta dyan guys. Umahog ng cellphone pa. Impas ka ng cellphone na. Abog kayo. Kuha man din pa. Tulo ka building na ni pa. Kanina sa second building ta. First building. Kani among gipuy-an second building. And then kana siya third nga building. Alik pa. Apalaw mi, diretso mi matapos sa building. Ato po rin isa ka building anak ya anak. Yan mi guys, pantalan sa tubigon. Apalaw mi. Aduh mi Cebu. Puti na kaadyo. Kana nga building na kana na. Isa man kana na. Napatay pilapan kaning gihatag sa kanang naay. Kuan didto. Racing. Asa man ni PPA. Bulog. Kani siya? PPA entry protocol. Contact number. Kani sa Port Integrated Clearing Office. Ani pa man de una, dito pa magto sa kuan. Buta sa nang bag kada pinto pa. Dito pa ni. Dito pa ni dito. Wala ko pila pa siguro yan as mo dito sa mapis. One po sa mabayan. Asa na terminal fee? Oh. Terminal fee. Buha ni. Hanggang kay kote. Kaya pa oh. Terminal fee, tatap. Ikaw ba po? Tinggal kita ka din. Asa. Are. Terminal fee. Kuman are. Okay. Terminal fee pa. Pagkakari ko ka. Ha? Wala. Puti na kaasa guys ang cyber. Pagpag ticket na apay pa-approve. Yan na maunang. Gusto mali. Puti. Yan. Repair up just to was. Terminal fee. Ang postcard. Puting-puting na nakaad siya guys. Dahil rajid na yung mabiyahe ito sa noon pa. Diyan mo utak na dito sa mani. Dito sa mani ito sa isa kabiling. Sugat na lang ka na po niya? Sugat na lang ka? Quarantine at sa STG. Asa ni kanon? Kasi pa pa. Sige kayo atin ako. Of terminal fee. Anak ko kayo mabiyahe pa ingon sa Cebu. Ang mabiyahe guys, alas 4. Peso lang. Tawag lang muna para makapangyar para Ano na pagsa pa sa
guard pa. Patak-patak yung sa dikit ng tao naman. Ayun pa doon, uy. Diyan mo. Yes, ina. Ito pa ka na. Wala na pa nakuha rin na pa. Wala na may ticket. Displace na. Terminal fee, ticket. O, approve na siya. Approve na. Sakay namin sa Light Ferry 88. Kay thanks God, kumplito ang amuang papel. Dili biro among giagihan guys dahang ha. Kote-kote. Mingaw gid guys, gamay rang pasahero. So si Papa yun hanako, tabi pa sa mga bag. Abangan guys, og kanami sa barko, and then paabot na mo sa Cebu sa among gisak-an na kondo gamay, nagpa-reserve na midaan. So nga nini, abangan guys sa result. Ikol baan ako guys kay Monday ang schedule sa Chongwa Mandawi Hospital, no? Kaluas Ginoo nga maka-survive ko sa mga possible nga mga effect sa pag-inom sa tangkot. Attach ko guys kay gaampo ang anak, giampuan ko guys. Ano ko, pag naog na ko sa sakyanan ko nung iampo ko nung siya nga payment fee. Ay, Ginoo ko. First time guys magbiyahe nga. First time magbiyahe nga kuan kanang COVID pandemic. Ilalim. Mingaw jud guys. Mingaw, promise. Mingaw jud siya. Sa YouTube ni. Welcome to. Hi. Channel na ako, Teacher Sabina. Cervantes ako. Hi. Mingaw ang pasayro guys. Mingaw dito siya, promise. Diba si Papa? Oh. Ay, pagdilit pa. Makasakay ra lagi ta. Mudikit. Dira. Dira ang mudikit. Atong papel. Muna pangitaon. Dito mudikit. Hello guys. Nanami sa Light Ferry 88. So, 5 pa da siya nilarga, no? So, gitapad ni kay magtiayon man ni ang katong tapad-tapad na siya pero kanang mga kauban, pero kung kanang naglagyo isara, so meaning wa siya kauban, so di siya pwede itapad. So kami okay ra gud mi magtapad kay kauban man ni. So ingana pod ang style sa Light Ferry, gigamit po nila ang social distancing o protocol sa government. Departure 5 p.m. and then ang arrival namo is 7 kapin. So mo na siyang mga rasa dali ra kayo kay kanang pas kusog kay mudagan di kabantay, no? So di na hibaw ang oras ni abot ra gyud mi sa Cebu. Hello guys, niabot na gid mi sa among gisak-an nga condominium nga gitawag og Bamboo Bay na makita sa Mandawi, Cebu City. Okay, so diri mi gisaka guys kay tungod sa panahon nga COVID. So dili na mi manggawas para mangaon, magkaugal mi magpagluto. One eternity later. Dawi si Papa, how mo store unya mga manihapon sa ni store mo sa akong kwarto. Kompleto. Nanay lungaga, nanatanan, mga unsa mi kay alas 9 sa gabi. Utom na kayo.
Noon sa mi guys, idalaan ni og pagkaon sa bata. Nang ili sa jud mi nang himasa tanan-tanan. Ako maliko nang spray ang buhok og alcohol. Nang himasa ko, nang lampos tanan, ilis nang alcohol ko. Was kaon sa mi kay ang butuma. Gutom kaayo. Lagi may pwesto guys diya. Nagbawang ko. Nagpainit ko ang tubig. Kay mo po pwede mo ano ba nang ihang pagkaon ko niyang pagkaon. Ano mo ang konti? Hindi ko pwede na pa. Pwede na siya initon. Initon na. Ito na may ubin niya. Libre. Kumplito siya guys. Na ubin. Ay lang. Aga nung tuplok-tuplok. Pras lang sa amuhang mga amiga nga si Aileen. May nagili ay manageable kay naaman siya unsay maayong buhaton. Ako naglain ko bagani nagbaw ko luto ug sudan kay di ko pwede bukaon sa inyong sudan. Ako nagluto sa mga pagkaon. Napainit ko tubig na ay rice cooker, na ay bitana, na tanan kumpleto jud siya, promise. Ano ni siya, nami sa Mandawi. Condominium. Ako mong ipatanaw sa ubos ang habugan na po yung marag pantaw-pantaw. Habog ayo. Hadlok linog. Kapag ko guys, lami ihigda-higda sa mong cutlery. Lami ang kutsyon guys. Hindot ang pwesto na mo dari. Nagpabuk ang panganay ani through online ra. Pag-abot na magkan sa ulit kay nahinong ko karon. Abi man ako ang abangan sa panganay ug kanang kuan lang. Usang klase nga po'y anang mas na siya ko sa po'y anang nindot mag-iay. Nindot siya. Ako siya ng building 1, building 2, building 3 na dito kami na sa building 2. Ay siya po dito po. Marami ay dito nang buoy ang pagta promise ko pa. Plus ko ani. Morning, good morning. Morning siya guys, ang itsura sa Mandawi, Cebu. Okay, di ami sa 12th floor. Alas 5 sa kabuntagon guys, namis arang habugan na ay swimming pool sa ubos. Dagko jamo ang mga building. Okay. Nami sa condominium, Bumblebee condominium diri sa Mandawi. Arang habuga kaadyo guys. Tiyara, sa Bohol gani guys na hagdawan naman gani ko sa kuan kanan na ay Ace Medical Center. Ay papa. Unsa imong paminaw nga naka sa pinakahabog? Wala kong suyupon sa ubos. Hadlok. Guys, niabot mi gabi alas 9 sa diri sa kuan diri sa kondo. Arang ka namuot ko guys kay adjust in time sa mga gamit, nagtuon pa mi. Naanay swimming pool. Kanang swimming pool kauban adres amo ang sakan free na pamina maglangoy-langoy pero di ko tugnaw. Guys na naikon sa ubos na tanawara guys ang CEO. Tanawara guys na dako ang moday kaning Mandawi no. Sayo pa kayo buntag dya. Namuot ko guys, dan iabot mi alas 9 sa alas ando ta dyan guys. Umawag ng cellphone pa. Impas ka na cellphone na. Abog kayo. Kuha man din pa. Tulo ka building na ni pa. Kanina nasa second building ta. First building. Kani among gipuy-an second building. And then ka na siya third nga building. Nasa Mandawi. Sige, istorya. Nami sa second building guys, nya arang habuga mi dire. Magtortas aho ang among room guys dire. Pero kagubot pa ni. Ipaggutom na ngapi. Dire. Nagkurog-kurog mi guys kay aircon na. Aircon siya. Siya nakagubot ang mga gamit dire. Ang hipuson. Hindi siya guys. Diyan. Kaya among dali hipo sa parador ganyan ng mga kagubot na yang sanina ay dyan nang giplastar ako pa maghumag hipos mi ay
kuan man. Pero pila ka adlaw guys, ang partner mari maginusara na siya dire. So good ugma. Pero maguban pa mi gabi so good Lunes, Martes, Merkulis. Si Jara isa are. Magbu Diya, di apoy nindot na kuan guys na lampshade. Electric fan kung tugnaon ka sa aircon. Dire, nailaming nanis sa gamay na ang bago pa mi nangaon guys, manghipos pa mi ron. Di apoy Dai TV, gabay ra gud ni siya nga. Gamay ra gud ni siya nga room, pero kompleto, gamay siya nga room, pero kompleto. Di ka rin O na siya TV, Dai TV Plus. TV Plus na siya guys. And then, ay ilahang putanganan sa mineral water. Na ibanggira, na gamit kana. Undi din siya, wala man kuan ng klase nga nagtuon pa ko na unsaon pagluto sayon ra ba siya. Manageable siya kay naa man dito tuplok-tuplokon kung gusto kang prito, sabaw, oven. Ang siyari ta sa taas mo na i-on kuno siya. Kung magluto kuno mi gitun-an mi sa akong panganay, kana do tuplokon para sigahon para kuno dili kuan mainit ang atong kuan masakaon ang iyahang baho sa isaka ang baho sa pagkaon kamulo ang luto. At isirasa. Unsya kare aparador na mga gamit, plato. Yan siya kabutangan guys. Just diri honos na yung mga utensils o pang tenedor, luwag, chadari, butanganan sa mga basura. Siya kompleto. Siya ari butanganan sa mga kuan, kaldero, kalha. Kaya po yung ref guys, gamay. Cute, wapay sud, mamalit pa mi na sudya ko do ka kuan. Kaya po dari, sa mga po dari pa. Ay, nari po yung mga habol og tuwalya libre og magsige ka kuan, ilis ka og kuan. Dari sa kuan. Dari. Apoy. Toilet. Diyan. Apoy kuan guys. Diyan namuot ni Ari guys, kani. Dari pa. Namuot ni Ari kay magtuon pa mi sa akong kuan kay di mi ka ba o paawas pa. Kali guba ni siya or wa ka ni or sira ni unsa kay may tabuan ni ron ana mi magkabo-kabo anong manggira. Magkabo mi ana magpatuon pa mi ang panganay. Di ba mi ana ka baw ngano na siya panahon di mo awas. Ani di mo awas ang lang tun-an pa ni ron. So mo na to siya guys. Cute siya pero kumpleto. Kumpleto siya guys. Arit mo nang lahi po siya kay na biranda. Ibukas rin. Biranda siya guys. Naa siya biranda. Layon ka dira. Ikaw pa pag layon ka, ikaw rin may maginusara after 3 days. Ari siya maglili-li. Paana siya habog kaayo, hagnaw ka isa. Itag-as kayo mga naapoy mas tag-as ng mga building. First time pa ko, sige naman ko kanong kanhimi sa Cebu sa una, nag-seminar may sa Kito 2012 to seminar sa grade 1, kuan, sa Maxwell Hotel may gibutang. Siya, na swimming pool guys, pwede ko na mi ana mag langoy-langoy, magtimpasaw, diya kay tugnaw, diya naganahan. Lami po di pa, langoy-langoy ta pa. Pumunta din lang kuan, bating suit. Makit ang bil-bil. Makitan ko mga bil-bil daron. Di ligo dia. Awa ko. Pag-jod. Mahala ako. Sabi pa. Mara to guys. Cute ang among room. Kagubot pa. Manghipos pa may kay. Niabot may gabi alas 8 na sa gabi. Alas 9 na. Diyan na ni hapon pa mi. Mabalik mi to guys. Kay napaguan ko sa room. Tagtao mabalik mi to kay
tugod pa ko kay kanang na ay mata-mata kaning dili ato anat nga lugar di takatug tarong tug jud ko balik amo mong update kay ugma mag-admit na ko sa Chongwa Medical Center sa Mandawi 3 days ko unya ano kay i-radioactive man ko guys mao ang purpose diri ang among lakaw diri dili suroy-suroy sa paban among tuyo jud diri kana na ay mag treatment ko sa radioactive iodine tungod kay ang goiter guys kanang di ba naoperahan man ko atong April 8 unya kay ang upat unon kawok siya unya upat normal ra siya colloid pero ang duha sad to say cancerous sumo nang niabot mo diri niabot jud mi sa Cebu ahat so ingon na jud na guys kaning magpakabuhi pa ta mangitag pamaagi na makakwarta ta para sa second nga procedure kaya first of ang operation ako atong April 8 ko gipirahan sa Ramiro Hospital dako dya pud gasto so thank you day kaayo sa akong mga kauman sa Lipid family sa Gindolman District kay wa ko nila pasagdi kay Heart Tiligiven to nila di ako magsulting amount pero thank you kayo rang salamat kay na-touch ko sa inyong help nako naka anhin niyo Cebu na dugang sa among mga expenses and then 3 days tari guys manginusara akong partner kay di ba ko pwede ubanan niya radioactive maginusara po ko sa room magtagsa mi ani og lugar siya dire 3 days siya magstay dire mag-uwan pa may karong gabi hanta og mabuntag ihatod na ko nila sa ospital dito sa Chongwa Mandawi Hospital andiya ihatod na ko nila andiya pagka 3 days ilan na po kong sundoon sa ospital mao na siya Ginoo bas ko makaulim dahil sa Bohol so di lalim guys ting magbiyahe lang kuti paabot to sa pankay papilis daliman ka ang biyahe lang sa tulad sa PCR test lang 3,000 o palabot sa expenses pamasahe and then mga resita sa doktor nga mga pagkaon ang idalon sa akong gamiton kay so ingani ni guys di pag uli magswabing pag Jesus kung imong gasto imong nahunaon ang expenses padong pa uli mga G siguro pod sa mga swabbing nga tungod sa pandemic karon so di lang nahunaon ka sa maning kailangan man kung di na kung di gud kailangan sa bagay lakawon dia sa atong lugar nga delikado man ta mo nang gikuhaan jud mi ani nga kondo sa akong bata guys kay for the sake nga di na mi manuroy ja karon kay di mi sweet tog Cebu si Jay mamalingki para namo na may ref si Jay mamalingki sa konsumo sa ang papa sa 3 days yan ni so guys i-update mo na ko sa sitwasyon dito po sa Chongwa Medical Hospital sa diri sa Mandawi. So hopefully guys, ma-okay ra ko, di kay ko sobra ka maluya, pero talawan ko guys pero mag-isog-isog naman ko for the sake sa ang mga anak unsa support sa mga anak ang partner unsa nagampo jud ko sa Ginoo guys para malig-on ko kay talawan jud ko magirusara. Bye bye, thank you for watching.